Yeah, finally niabot na ang goldfish nga mo ang gi-order online and ang yeah. Pag-abot na ko dinhi sa balay ni Mike, actually, isa sa mga na-notice na ako sa iyahang garden ang kining fish pond. And kung makita ninyo, nindot gid kayo siya actually and naanay daghan kayo nga mga water lilies nga natanom sa iyahan ni Tubo no namulak, and then naapoy mga actually wildlife no inside sa iyahang sa tubig mismo. And kani siya nga pan 15 years old na niya siya since sa iyahang pagkabuhat, pero it has been like 10 years already nga wala siya isda. Kay sa una gitry nila nga magbuhi og isda diani, however ang mga heron birds, ang mga langgam ga kaunon ang mga isda. Kaya of course makita ba na nila kay colorful kay, especially nga goldfish ang ilahang gipang butang. And then they tried again, ilahang gibutangan og kanang net sa ibabaw para maprotektahan ang mga isda sa mga langgam. However, isa na pod ang ilahang nahimo nga kontra ang grass snake. So gipangaon na pod ang ilahang mga isda sa grass snake. So mao na they stopped. So from then on wala na sila nagbuhi og isda kay mao gani sayang kaayo siya sa ngatanan. Og karon amo ana pong testingan og buhi og mga goldfish diani sa fish pond, and we'll see kung mamahimo siya nga successful og dili ba siya pangaunon hurot sa mga langgam or grass snake. However, hopefully no dili siya nila kaunon kay para mudaghan pod ang goldfish nga mo ang ibutang diani. And asa mi gikan nakakuha og goldfish? Actually ni adto mi og garden center, nangita mi na ay mga sea creatures no, anong mga isda bisag unsa lang to nga naa pa didto nga mga makita nimo no nga mga hayop nga makita lang sa dagat na dito ilang gibaligyan nga garden center. However, oh my god, na shock me, mahal kaayo sa nga tanan ang mga isda. Even a goldfish were siguro mga 9 pounds per fish, and that's almost 600 pesos. So grabe kayo siya ka-expensive. So wala mi ni dayon og palit dito. However, so nangita mi dito sa online sa Google, nag-Google search mi og mga namaligya og goldfish online. And we come across with this online seller na ay website nga inyong makita sa link below kung unsa ni siya nga fish seller nga pwede mo maka-order online. And Diyos mio, barato kaayo sa nga tanan, mga 2 pound lang, almost 2 pound per goldfish, and that's already 3 to 4 inches nga kadako. So nag-order mi og 6 kabuok, and karon nga adlaw moabot ang delivery. So pag once na moabot na to ang delivery, amuan na dayon siyang i-transfer diri sa fish pond ang mga goldfish. So exciting. Yeah, finally niabot na ang goldfish nga mo ang gi-order online, and ako ano ni siyang dalon dito sa fish pond para ma-release na dayon na mo ang goldfish. So, abrihan na nato ang box kung asa nakabutang ang mga goldfish. Hopefully, buhi pa sila, no? Kaya basing na nga buyong na nalipong during sa travel ani, no? Pag-deliver. Oh!
Come. Come. Closer. Closer. Tana. There you have it. It's one big cellophane with the goldfish in it. Yay! Look at this. Very healthy, no? Hinsog kaayo nga mga goldfish. Hinsog kaayo nga hinsog kaayo nga mga goldfish. So, ready na sila nga ato ang i-buyan dito sa fish pan. So, ako ang buhaton karon, ako asa siya i-kulong ang cellophane, ang sudlanan dinhi mismo sa fish pan, no? Para ang isda maka-adjust siya sa temperature sa tubig kay basing bugnaw ra kaayo or basing dili ra kaayo pud siya bugnaw kung asa sila gikan. Na ako'y nakita man good na video sa YouTube na namalit siya o goldfish sa tindahan, and then afterwards yung gibuyan sa yang fish pan. Iyang gibuhat diretso ra iyahara siyang abrihan ng cellophane, tapos gipangsabwag ang mga goldfish sa fish pan. So abrupt kaayo sa nga tanan, and for me dili to siya maayo nga procedure nga buhaton kay makalitan ang isda sa iyahang bago nga environment, and it could be na daghan dili mo survive, no, ato nga time during sa pag-release niya sa goldfish. So ato sa niya siya ibutang diani siguro mga more or less 2 hours, and balikan nato later on para para ato na siya maabrihan ang ma-release na dayon ang mga goldfish sa fish pan. See you in 2 hours. Excited kayo sa nga tanan nga buyan ang goldfish sa pan, and then naaman day instructions on how to do it pataban sa box. Nakita na ako paghipos na ako sa box na dito sa ilalom. So maghulat unta ko 2 hours before i-release ang mga goldfish dito sa pan, but according to here 30 minutes lang. Kinahanglan nga imuhang ipalutaw ang cellophane nga gisudlan sa mga goldfish sa ibabaw sa pond for 30 minutes. And then after that, no nga na medyo na feel na nilang ilahang bagong temperature ug ang environment, hinahinayon din nimo og abre ang cellophane. So na siya rubber band sa pinaka tumoy niya, imuhang kwaon ng rubber band, and then imuha dayon siyang hinahinayon og open, and then dili nimo siya i-release diretso all for once. Imuha sa siyang i-mix, ipasulod nimo ang tubig sa pond dito sa sulod sa cellophane. So imuhang medyo birahon pa ubos ang pinakatumoy sa cellophane, and then i-open nimo ang iyahang ibabaw nga hinay-hinay mo sulod ang tubig ug mo mix dito sa sulod, no, para mas ma-feel sa mga isda ang bag-o nila nga environment, ang tubig, ang iyahang temperature. And then after that, hinahinayon na din mo siya og release. So imuhan din siyang hinahinayon og pasaka, no, ang pinakaubos nga part, and then imuha dayon siyang hantod nga mo gawas na ang tanan nga mga isda sa cellophane. And then dili lang ta matingala nang gibutang po diani nga murag iyahang reminder, dili lang ta matingala nga ang mga goldfish pag once nga na-release na sila sa pond, diretso din sila mga wala, no, diretso din sila mo agto sa pinakailado, mo tago, no, kay that's a natural reaction gud nila, no, kay bago gud ang environment. So diretso din sila mag explore, no, mo tago sa mga areas nga gusto nila agtuan. So pasagdan lang nato, and eventually later on, no mo kuan na sila mo balik ra po din na sila og tunga sa surface sa water, and then makita na din mo sila nga maglangoy-langoy dito. And then gibutang po dianin gibutang nila diani nga the biggest killer of fish is poor water quality. Yes, it's correct, no? Kung ang imuhang tubig grabe na kay ka-toxic, grabe na kayo kahugaw, so ang mga isda definitely mamatay gud sila. So mana importante nga kinahanglan pod nato i-check from time to time ang water condition sa ato ang pond, no? And that will comes of course sa mga succeeding days while naana ang
goldfish dito sa pond. So i-check pod na ko sila from time to time. Okay. No, sayang kayo sa nga tanan ng imong effort, ang imong kwarta sa pagpalit sa goldfish, and then mamatay lang sila because wala nimo gina-check. And also, pag mubahog pud ka o kanang muhatag ka og bahog sa mga isda, make sure pud nga dili pud palabi-labi no, kay basig mo parehas sila aning mo kahit lang sila kaburot no, parehas ani akong tiyan. Mo kahit og kaburot para modako parehas sa ako ang tiyan. So hinahinayon enough lang pod no nga quantity sa pagkaon na nga tong ihatag sa ilaha. Kay kung too much pod kayo sa nga tanan, somehow makadaot pod siya sa quality sa tubig mismo. Okay, so unya ako ang ipakita sa inyo ang actual nga steps kung unsaon gid siya no pag-release sa goldfish dito sa Yep, so na-release na nako ang goldfish sa fish pond and hopefully again mo-survive sila, dili sila makaon sa mga langgam or sa snake, and dili po tanto kayo nga ma-pollute ang water sa pond later on para ma-maintain ra gyapon ang ilahang survival rate no pag while naa sila dinhi naka-stay. So kamo nga gusto mo buhi og mga isda, example goldfish, please check out the description down below, the website of this online seller nga namaligya og mga isda. I'll tell you, barato ra kay sa nga tanan and daghan pa kaayo nga mga other nga mga items nga inahapong ginabaligya. Good luck sa inyo ang fish pond later on, and I hope na you will also enjoy nga naa na mo'y bago nga alaga nga mga isda sa imuhang garden. Thank you for watching my video, and for more video updates, palihog ko og subscribe sa ako ang YouTube channel and click that notification button para ma-notified mo sa mga bago nga mga video nga ako ang i-upload sa ako ang channel. This has been Lance Ligaspi, ang inyong amigo nga Bisaya diri sa UK. Bye-bye!